Manhunt lukop nasod gihimo batok kang Dexy Gomonte alias Tata ang usa sa upat ka mga akusado sa pagpamusil sa mga foreigner sa McDonald's Tabuno. Presyo sa diesel o gasolina misaka sa ikatulong higayon karong buwana. Petisyon sa pagpameno sa pritihan apektado. Kaugpugan sa mga estudyanteng Muslim nagpahigayon sa Peace Rally aron sa pagsuporta sa Bangsamoro Basic Law. We are calling for his resignation. Biyuda sa napatay nga sakop sa Special Action Force sa Kapulisan nanawagan sa resignation ni Presidente Aquino. Pulis sa Lapu-Lapu, ilo ang tirada. Patay ang ilo nga iyang gipusil. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibok ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 25 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Laing-laing kalihukan Georgia ang gipahigayon karong adlaw subay sa ika-29 nga kasumaran sa EDSA Revolution. Dunay peace rally Glenn ang gihimo kaganiha nga gipasiugdahan sa Federation of Muslim Students Association kon FEMSA. Ray Pasaporte suginimi. Nagkatapok dinhi sa Plaza Independencia ang Muslim community nga gipasiugdahan sa Federation of Muslim Students Association kon FEMSA. Ingon man ang National Commission on Muslim Filipinos kon NCMF. Basically, nitong peace rally namin ngayon is of course to show our support, to voice out our support in the Bangsamoro Basic Law, because as we know, it is currently being suspended in the Congress, diba? And in the Senate, and people are thinking na kasi daw ganito, ganyan because of the recent issues na alam naman natin yung mga nangyayari ngayon, especially recently. So, I guess, kasi hindi po kasi yata makatarungan kung just because of that, hindi naman sa we disregard that, but kumbaga, napakarami na po ng pinagdaanan ng peace talks. For 17 years, napakarami na po. At we are, kumbaga, malapit na po matapos yung peace talk natin, di ba? Bitbit sa mga nagrally ang mga placards nga nagtangag og nagkadayang mensahe pagpadayag sa ilang suporta sa pagpasar sa Bangsamoro Basic Law kon BBL. Nagtuo sila nga kung hingpit nang mapasar sa Kongreso ang BBL, makabot ang hingpit nga kalinaw sa Mindanao, dindaghang inosenteng sibilyan, Muslim o Kristiyano ang madamay sa kagubot. Ilang gipadayag nga human sa Mama sa Pano encounter, nakadawat sila og daghang diskriminasyon gikan sa publiko. Ang sabi nga ng karamihan, bakit ang mga lawmakers nakapunta na ba sila sa Mama sa Pano? Nakapunta na ba sila kung saan talaga mayroong gera? Mas maganda siguro kung hikayatin natin sila kahit isang araw lang, bago man lang magawa ang pili ng BBL, na makita talaga nila yung sitwasyon ng mga kapatid natin Muslim sa Mindanao. The ultimate purpose of this peace rally is the wisdom of the 29th anniversary of the People Power EDSA Revolution. We want that the peace process be continued and the Bangsamoro Basic Law be passed by the Congress of the Republic of the Philippines. We want that the fruits of the peace process be spread all over the country. Nang hinaot sila nga mao na kadto ang katapusang dugoong hitabo ug dili solusyon ang gisugyot sa uban nga all-out war. There is a peace in Mindanao. We have peace in the whole country, and billions of pesos might not be spent in the war in Mindanao. Gikondinar karon sa mga kadagkuan sa Muslim dinhi sa Subo ang nahitabong engkwentro didto sa Mama sa Pano, Maguindanao niadtong miaging buwan nga mikalas sa 44 ka mga sako sa PNP SAF. Ila karong giauhag ang gobyerno nga mapasar na ang Bangsamoro Basic Law sa madaling panahon aron di na mausab ang nahitabong engkwentro niadtong miaging buwan ug mahunong na usab ang madugoong paghitabo dito sa Mindanao. Dalo ka diri sa Plaza Independencia. Ray Pasaporte, News 5.
Milanog ang panawagan sa pagpakaraog sa pwesto ni Presidente Noynoy Aquino karong adlaw nga gisaulog ang EDSA Revolution ug ang usa ka buwan sukad na itabo ang Mamasapano encounter. King Perez, Suginlimi. The record, we're calling for his resignation. Yes, we are calling for his resignation. Sa gihimong protesta sa mga walhong pundok kaganihang buntag, niapil ang biyuda sa usa sa mga nakalas nga sakop sa PNP SAF nga si Dr. Christine Sempron. Kay gawas nga gisaulog karon ang 29th People Power Revolution dito sa EDSA, takdo sab karong adlaw ang usa ka buwan human sa engkwentro dito sa Mamasapano. Hangtod karon wa pay gikasuhan sa dugong engkwentro nga mikalas og kapin sa 60 ka mga pulis, rebeldeng Moro ug sibilyan. Mao nga si Dr. Sempron, gidana iyang panawagan sa kadalanan tungod sa kapalpak ni Pinoy. Alang kaniya, dili isolated ang maong engkwentro sa pagkapalpak sa maong presidente. Mao nga miapil siya sa protesta. Says na wala kay baw, wala na inform, wala na unsa-unsa pang mga rason. It all boils down, diba? It's your responsibility to make sure that everything is going on na the right things kay kung sa imong mando, di ba imong sundot kung sa dapat nabuhat ba ni, dili kinahanglang maghuwat lang ka passive kay ka ba nga kung naalay updates ako, you should also see to it na kung sa imong gimando maghuwat. It's not just oy wa may report sa ako, it's not that. Kadipinsa sa iyang mga aliado nga na-involved sa pork barrel system. Padayon niyang ipatunak tuman ang pork barrel system. Pinagi sila ng dagway bisan og nabasura ng Priority Development Assistance Fund ug ang Disbursement Acceleration Program, pero dako gihapon ang budget nga ginita ni Noynoy para sa maabot nga 2016 eleksyon. Dugang ni Bayan Central Visayas Chairman Jaime Paglinawan, nga way kalainan ni Marcos ang pagduma sa nasod sa mga nangaging presidente human sa nahitabo ang EDSA. Kay bisan nahibalik ang demokrasya, nagpabili ng kalisod sa mga Pilipino, mga political dynasties, patronage politics, ug mga polisiyang namintaha sa masa, sama sa dili saktong pagpangapod-apod sa yuta ug oil deregulation law. 29 ka tuig nga giingon nato na ilisan man tod ang diktadura, unya giilisan sa inahan, no, sa kasamtangang presidente. Apan sa among tanaw igurang gikuhaan, giilisan og sanina tinud nabalik tod ang Kongreso, nabalik pod ang giingon nilang demokrasya, pero ang kahimtang karon padayon gihapon nga kakulang sa kayutaan, ubos ang suhulan. Kung makanahog si Presidente Noynoy Aquino sa katungdanan, dili gusto sa walhong pundok nga mupuli niini kay si Vice President Jojo Marbinay. Usa ka transition council ang mugnaon nga maglangkop sa nagkalain-laing sektor alang sa pagpangandam sa mas limpyo nga kagamhanan sa nasod human sa administrasyong Aquino. Sa maong transitional council, dili mahimong makapil ang mga traditional politicians ug mga nagikan sa political dynasties. Mao nga lahi kini sa gihimong NTC sa mga kaalyado kaniadto sa nabalhog na si Presidente Arroyo kinsa nanawagan sab sa pagpakanaog ni Pinoy. Mula na tugusa ngadto sa duha ka tuig ang maong konseho aron sa pagpangandam sa mas hawom nga sistema sa gobyerno sama sa pag-usab sa Philippine Constitution. Giangkon sa mga walhong pundok na dili dali ang proseso, apan maulang kini ang nakitang paagi alang sa tinuod nga kausaban. Nga pagpalagpot ni Noynoy o maingon na papulihan si Noynoy Aquino, maura gihapon nga kahimtang ang atong matagamtaman sama nga kahimtang nga ni Puli si Cory, ni Puli si Gloria Macapagal-Arroyo nga napalagpot sa duha ka presidente nya mao na atong gitan-aw karon nga kinangduna na tinuray yung kausaban matagamtaman sa katawan. King Perez, News 5. Way gihimong kalihukan ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa kasahulugan sa ika-29 nga kasumaran sa EDSA Revolution karong adlaw. Matud ni Governor Junjun Davide, mas maayong tagsa-tagsang handumon sa katawhan ang maong okasyon. Jinky Rusit, Suginlimi. Dili sama sa ubang mga lugar diin dunay giandam nga programa paghandom sa ika-29 katuig nga EDSA People Power Revolution, ang Cebu Provincial Capital nagningaw. Gipasabot ni Cebu Governor Junjun Davide nga importanteng handumo na lang sa tagsa-tagsa ka individual ang tinuod nga kahulugan ug ang mga bayani nga dunay dakong papel sa 1986 EDSA Revolution. Importante lang we keep the katong spirit sa EDSA alive, no? In all of us, in each of us, no? Gihimakak hino ni Davide nga agig suporta ni Pinoy kinsa nagatubang og daghang kontrobersiya karon mao nga wa sila magsaulog sa Kapitolyo.
Yun na may celebration sa Manila, I guess. I-anunsyo na to. Well, I'm not sure. But ako, I'd like to think na we still, ang spirit side is still very much alive. Although daghan na frustrated, daghan na nagmahay. Jinky Rosit, News 5. Hingpit nang napasakaan og kaso ang mga responsable sa pagpamusil sa McDonald's Tabunok. Masaligo ng otoridad nga ligo ng ilang gisangat nga reklamo ngadto sa husgado. Lastly, Caminada Vistil, sugin nimi. Gawas nilang Alan Velos, Roger Cal ug Richie Edwin Ramirez Jr. nakipaggipasakan og kasong murder, 2 counts of frustrated murder ang at-large nga si Dexy Bontilaw Gumonte alias Tata. Dugang kaso nga illegal possession of firearms ang atumangon nilang Velos, Cal ug Ramirez. Ingon man paghupot og ginadiling drogas batok gihapon ni Ramirez. Dili ta kung biki no? Ha? Dili ta ko Pero unsa hinungdan ato? Sa sugod to kuno to siya yaga unsa siya tinuod? Wala ko ba mo? Wala ko kalimutan na. Ani sir, so why mo kay kagsumon agot kay siya nimo? Laga siya ako, wala ko ba anak, tawag ko. Dagang mga saksi na ko. Okay na, sa korte na tawag ko. Matabangan na ito na. Bisan sa mga panghimakak ni Ramirez sa Itabo, gibutyag gikal nga niadtong higayuna giilog ni Ramirez ang iyang motorsiklo samtang siya nagparking sa likod sa usa ka mall duol sa Nitabuan. Niangkas na lang si Cal kay gigamit ang iyang motorsiklo. Gani dihang padung sila sa McDonald's, gitunulan siya og armas ni Ramirez. Kana at that time nga pagkaitabo dito jud ko sa Atbang ana together sa akong motor. Then pagkaitabo gid na pagbuto-buto man na ni kuan ako ni padagan ako sa akong motor. Kisa may namo si Si JR. kita ka. Magpusin ni JR. Kita jud ko kay mismo ang armas nga iyang gigamit diri sa kuha iyang gikuha. I'm really happy on how fast they work on it, but somehow it's still empty for me. Still empty. I just hope that they will be able to catch the one who really shot him and kill him, even though that this JR guy admitted also. I just really hope like everyone involved, everyone who did something to my boyfriend will be put on boss. Nakagawas sab kagahapon ang usa sa mga biktima sa pagpangusil nga mao ang French national nga si Julian Maillard. Buti ang niini nga wa siya makamayon sa itsura sa mga namusil kanila kay niadtong tungurado na siya gi-order sa counter. Iyang nadunggan nga gibugal-bugalan sa usa ka grupo ang iyang kaubang Indian national nga mo'y hinungdan sa panaglalis ug misangpot sa pagpangusil. Dili sila mao. Dili mao nung batanon mo ginong kortaan mo ginong usa. Kortaan. So kasi yung debate karon nga di man na mao ang ano mo nakita niya sila. Basin backup dagoy niya. Backup ba? Di na nagway. Backup gitawag dagoy tawo nasa papatsin na ng mga foreigner dito. Then so that's why I'm think na igo ng German na bisag wala siya labot ato kay nang kanang mga backup niya dili sa kabalo kinsa ng foreigner ato. Gikatakdang huli karong adlaw si Maillard paingon sa ila sa France uban ang iyang pamilya human matrauma sa nitabo kanila. Gihulagway hinuon ni Talisay City Police Chief Superintendent Rachel Carmelo Dayon nga ligo ng ilang kaso bisan pa man nga muuli si Maillard kay duna pay laing mga saksi sa hitabo. Ligo kaya itong kaso. Ang kuhan lang diha, natural ma-deny sila. So kita nagpalig-on tas kaso, sila nagpalig-on sana sila, nagpaluag sana sila. Pero ang dili pag-identify ani yung foreigners sa maka-report ba wala ba na siya Di ko ka-comment na depende na siya sa appreciation sa prosecutor o sa huwis. Basta sa amo, maura man nag-iabot sa among desisyon, di man sa nato pwede sila pugson nga mao na istorya nimo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gimando na ang national manhunt aron masikop sa si alias Tata ang gitumbok nga mipusil patay sa German national sud sa McDonald's Tabunok. King Perez, sugin nimi.
Padayon pang gipangita ang ikaupat nga suspect sa McDonald's Tabunok shooting nga si Dexy Gomonte o si alias Tata. Siya mo'y unang namusil sa naan nga German national nga si Henrik Hafner. Usa na ka national manhunt ang gibuhat karon sa kapulisan aron masikop ang suspect. Wa na gitubag ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas kung napa ba sa sugbo si alias Tata. Because we're trying to account for all of the suspects. If it so happens they're not already within our AOR and they're out of the AOR, we will still run after them. Doon na pa'y laing tulungad to sa upat ka suspect ang gipangita sa kapulisan. Apan wa pa hinuon kini gipasakaan og kaso. Giangkon sad ni Banyas nga padayon pang gitino kung dunay nagpaluyo sa mga suspect sa pagpamusil sa mga langyaw. Ang klaro sa pagkakaron mao nga dunay nakalalis ang duha ka mga langyaw nga silang Julian Millard ug Cheten Saparaya. Nga usa ka grupo sa mga Pinoy dayon gisundan na sa shooting incident. Gipanglantawan nga ang himuon niyang extrajudicial confession sa mga suspect mao'y makatabang nga mogawas ang tinuod nga hitabo. To be able to come up with the story and find out the motive kasi based on that parang yun nga originally may altercation tapos nagtawag ng kaya kasama na basta na lang sinabi may titirahin tayong may nakabangga kami doon na puti titirahin natin kaya nga pagdating doon walang kamalay-malay yung German puti. Susihon sab sa kapulisan ang profile sa duha ka mga langyaw nga maugyo'y target sa mga mamumuno. Kini aron na susi kung dunay kalambigitan sa ubang insidente o reklamo ang mga langyaw nga dunay koneksyon sa pagpamusil. Pinapa-check natin sa ating intelligence na intel natin kung ano yung background na yun. So we have these reports na may mga reports din na may mga nationalities na involved. Hindi maganda rin na pag-aasal, not necessarily sila. Kay gituohan nga ang lalis mo'y hinungdan sa tanan, dunay tambag si Banyas ngadto sa mga Pinoy nga unta likayan ang pagbugal-bugal sa mga langyaw. Na wag naman natin maliitin yung the racial discrimination, racial slur, medyo lasing or what. Siyempre, konting hindi mo malaman kung anong mag-spark ng bigla na lang yung emotions ng tao. King Perez, News 5. Posibleng di pa makauli sa ila sa France ang naangol sa pagpamusil sa McDo Tabunok nga si Julian Maynard. Kay nalutsan kinig warrant of arrest nga gipasaka sa gibiyaan niyang asawa didto sa Siquijor. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Warrant of arrest issued from Regional Trial Court, Siquijor, Branch 46, signed by Presiding Judge Alejandro Bahonspa Jr. Taliwala sa paghihinabi sa mga tigbalita kagahapon, gitunulan ining warrant of arrest ang French national nga biktima sa pagpamusil sa McDonald's Tabunok nga si Julian Maynard. Nahibong kini kung nganong giatul pa ang pag-serve sa mga warrant niadtong higayuna. Wa na makalimod ang langyaw nga duna day siya pamilya sa Siquijor diin siya mipuyo sud sa 5 ka tuig diyang nakapanagiya siya og resort. Diyang wa na siya makauyon siyang asawa, mibiya kini sa dapit og gitugyan ngadto siyang asawa ang iyang mga properties. Wa siya magdahong nga gukdon pa siya siyang asawa nga siya man unta ang naagrabyado. Ang maong warrant gikan sa Siquijor RTC Branch 45 ni Judge Alejandro Bahonspa Jr. subay sa reklamong kalapasan sa Republic Act 9262 kon Violence Against Women and Their Children Act. Ano naman karon pa? Yes, and this is the warrant. I-issue siya last October 19, 2012. Karon pa nang dugay kayo na bulan. Karon pa sa Bikibalo, Buwan ng bayana. Nanawag sa Talisay Police ang Siquijor Police ug gipahibaw nga dunay pending warrant ang langyaw ug dihang nakaangkon silang kopya sa dokumento ila dayon kining giserve. So akong ikuan ko ipak sa inyo awaran sir basig makalakaw. Kung di man na problema makalakaw kay naman tayo gi-provide ng security niya dito sa hospital while confined sa hospital. Kunya mo to ganin na. Leslie Caminari Vistil, News 5. Nabangga sa poste ang usa ka sports car pasado alas 6 ganihang buntag sa may dalan Ranudo sa Barangay Cogon Ramos, Dakbayan sa Sugbo.
Gimaneho ang Porsche ni Danton Adarna kinsa nakaangkon og burot sa ubos nga bahin sa iyang tuong mata. Matod ni Adarna nga gikan siyang nikaon sa convenience store sa lugar ug paingon na unta siyang mupauli dihang nibangga ang iyang gimanihong sports car. Wa na siya mihatag sa kumpletong detalye kung nganong nibangga siya sa poste sa kuryente. Matod sa miresponding traffic enforcer nga nahayang ang sports car ni Adarna sa ilang pag-abot sa lugar kaganina. Nagtuusab ang traffic enforcer nga kusog ang dagan ni Adarna dihang nakatagpilaw kini hinungdan nga nabangga. Pulis nga dunay kahadlok sa iro gireklamo sa iyang silingan kay gipo silang iyang binuhi nga iro. King Perez, Suginlimi. Gireklamo ni Rosalie Mahinay ang iyang silingang pulis sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division kay tuyong nagpabuto sa iyang armas si PO1 Ronaldo Napigkit sa ilang lugar sa Barangay Giso, Dakbayan sa Mandaue. Sakop ang maong pulis sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch. Nasayran nga gitripingan ni PO1 Napigkit ang binuhing iro ni Rosalie nga may resulta sa pagkabuta sa tuong mata ni ini ug pagkasamdan human sa managlahing insidente sa pagpabuto sa iyang armas. Usa ka kabhang sa 9mm nga armas ang nakuha sa katapusang pagpabuto ni Napigkit niadtong Pebrero 14. Bisan ug ang iyang iro ang naigo na balaka si Rosalie sa gihimo sa pulis. Gikahadlukan niya nga taw-naw niya ang mabiktima sa pulis kung magsigi pa kinig pabuto sa armas. Dili pa ko makaingon nga mo pasaylo ko. Ano? Kay murag na pa joy kahadlok or siyempre natural mo naagi tay kalagot kay nganong armas man ang iyang gamiton. Kaganihang buntag may atubang si PO1 Napigkit kang RIDMT-7 Chief Senior Superintendent Ray Lindon Lawas. Gipasabot niya nga aduna siya'y fear of dogs o cynophobia. Asoy niini nga niya itong nag-edad siya 10 anyos, gikukod siya sa iro ug nabuwak ang iyang kukuhuman sa hitabo. Napaakansab siya sa iyang kilid sa iro. Sa laing insidente niya itong 12 anyos siya. Kuan, ingan ako te, pwede ko mamalihog nga ipuso lang inyong iro. Nakay magsigaram lang sorry good. Unom kabalay ang distansya sa panimay ni Rosalie ug ni PO1 Napigkit. Ug kon moagi ang pulis sundon siya sa gibuhian nga iro. Gibadlong nasab niya ang tag-iya nga hipuso ng ilang iro apan wa kini tagda. Hinoon andam nga manubag ang pulis sa maong reklamo. Gusto unta niyang masettle ang isyu ban kang Rosalie ug mipasalig nga di na siya mohatag og hulga sa ilang lugar. Hang kuto sa umay mo sir nga mga igpasaylo kay kabalo ko nga nasag ko'y sayo. Reklamong administratiba ang lihukon sa RIDMD-7 ug anaanak ang Rosalie kung ikiha niyag kalapasan sa Animal Welfare Act ang pulis. Ako sa ilaha para dili ta ingon nga mareklamo. Let's kung gusto tang mag-practice, mag-ensayo ta sa paggamit sa tong pusil, let's do it in the firing range, not in any other place. And then King Perez, News 5. Voluntaryong mitahan sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga kaubang pulis ang usa ka sakop sa Regional Intelligence Division human makapusil sa iyang silingan nga nagmaoy pasado alas 9 kagabi sa Sitio Colveta, Barangay Mambaling. Ang napusilan mao si Florante Rodriguez, 37 anyos nga usa ka personal driver. Gidala pa sa nakapusil nga si SPO2 Jesus Rodson Villahermosa si Rodriguez sa Cebu City Medical Center una pa kini mi-surrender. Nakaangkon og samad sa tiyan si Rodriguez. Miuli sa magkadiyot sa ila ang pulis aron dunay kuhaon apan ang iyang naabtan si Rodriguez nga nagmaoy samtang nagwara-wara og armas. Gani nagpalaban kaniyang iyang mga silingan. Nakasabot ra hinuon si PRO7 Regional Director Prudential Tom Banyas sa gihimo ni SPO2 Villahermosa apan kinahanglan gihapon kining ipaubos sa investigasyon. Siguro pulis ba siya, di ba? Kaya pag sita na ko, paila ko ng pulis ko, nibunot ko siya sa iyang pusil. Bunot siyang pusil, ang amo siya magpauna ko. So, nibunot mo siya sa pusil niya, kita mo ganda kong pusil. So, ako lang itong i-cripple siya, niya, naigo man siya diri. Niya, nahulog mong iyang pusil pagkaigo. Ako sa pupo siya, akong dahil sa hospital. He was under arrest. Napakilala naman yung ating bata.
Nasakpan ang modus sa usa ka gituhang sakop sa sindikato human makuhai ang iyang lihok sa CCTV. Na-hire isip utility driver ang maong suspect kinsa nang lungkab sa mga buhatan nga iyang gialagaran. Sa Andrea Patanya, Sugin Limi. Nakuhaan sa CCTV ang gihimong pagpanglungkab sa usa ka utility driver sa kumpanyang iyang gitrabahuan sud sa MEPS 1 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ni adtong kadlawon sa Pebrero 16. Ni adtong miaging buwan lang nadawat ang suspect sa maong kompanya nga nagpailang si Raymond Alvarico Santos. Apan gikwestiyon sa abogado sa kumpanya kung mao ba kini ang iyang tinuray nga identity kay managlahi ang detalye nga nakalatid sa iyang mga dokumento. Nagpakitabang ang legal counsel sa kumpanya sa Criminal Investigation and Detection Group 7 kun CIDG ug gipakita ang ilang mga ebidensya. Base sa CCTV footage, miabot ang suspect mga alas 3 sa kadlawon ug nagpakaron ingnon nga gisugo sa pagdrive. Gitugtan na sab ni sa gwardya sa pagsud bisan og white trip ticket. Midiretso kini sa clinic nga 24 hours nga abli ug didto misaka sa Kisame padung sa admin accounting office. Kalma ra kaayo kining nanglungkab sa mga drawers, diin suga sa cellphone ang iyang gigamit. Human ang usa ka oras, mikatkat na sab ni sa Kisame ug migawas sa President's Office ug didto mipadayon sa pagpangawat. Pasado alas 5 sa kadlawon, migawas ang suspect sa pultahan sa President's Office. Nakasakiyo kini kwarta, 2 ka cellphone ug usa ka camera nga mobalor og size 100,000 pesos. Wa na kini mipakita sa trabaho human sa insidente. Matud sa pangu sa CIDG 7 Police Senior Superintendent Richie Posadas, posibleng sakop sa usa ka sindikato ang suspect tungod sa gipakitang kahanas ni ini. Mutabang sila sa pagsuta sa tinuuray nga identity sa suspect, pinaagi sa pakig-alayon sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Sa resume sa suspect, nakalatid nga sa humay-humay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kini kasamtangang nagpuyo ug Negros ang iyang provincial address. Apan pag-adto sa legal counsel sa reklamante sa humay-humay, wa mailhi ang suspect sa mga residente. Sa iyang barangay clearance, nakabutang nga barangay Malainen, Bago, Naik, Cavite ang iyang address. Apan kun ang iyang NBI clearance ang basihan, taga number 35 Tamaraw Hills Road, Valenzuela City na sabang iyang address. Samtang sa iyang Unified Multipurpose ID, Dalagang Bukid, Caloocan City maoy address ni ini. Sa iyang Facebook account, Jerry Maribohok maoy iyang gigamit nga pangan. There are two concerns. Number one is the agency. We're looking into the contract, how he was endorsed to our office without verifying his true identity, and also kanipod nga security agency, ang company is already rendering investigation to determine the liability, if any, of the security agency. Tungod ni ini, plano sab nga ipaimbestigar nilang De La Serna ang agency nga mao'y mi-endorse sa suspect, lakip na ang security agency nga gitrabahuan sa mga gwardya. Wala may record ani mo nang mention ni Attorney De La Serna nga mo makikalayo ni sa among mga counterparts para mahibaw nato, and also para makawarn punta sa atong sa community, and ngayon po tabang sa atong community kung kinsa gay nakailani, kung unsa gay tinuod nga personality ani niya. Samtang di pa madakpan ng suspect, doon na sila'y paimangno ngadto sa publiko. This person is a fake. We are informing the other companies through the CIDG 7 to inform also all their units to watch out for this person, because we are also informed that he is also armed and dangerous, and he might be victimizing also other companies and also families by pretending to be a driver. Andrea Patania, News 5. Matagbuan na patistingan ang mga water sample sa mga tinubdan sa tubig sa lalawigan sa Subo na matikdan sa Provincial Health Office nga sagad sa mga sakit nga mukatap nagdumikan sa pag-inom sa kontaminado nga tubig. Jinky Rosit, Sugin Limi. Namatikdan nganing panahon na kasagarang hinungdan sa mga kaso sa pagkasakit sa mga lumulupyo sa kalungsuran, maong ilang tubig nga kontaminado sa Cagaw. Karong tuiga, unang nahitabo ang pagkasakit sa mga trabahador sa Mitsumi sa siyudad sa Danao ug karong bag-o lang sa barangay Kamugaw, lungsod sa Pinamungahan. Tungod ini ang Provincial Health Office mimando sa tanan nga sanitary inspectors sa pagkuha og water sample sa tanang lungsod sa lalawigan matag buwan. Buot nilang masiguro nga luwas imnon sa mga residente ang ilang tinubdan sa tubig. I signed their travel orders.
regular na where barangays they go to get water samples and inspection sa market, mga food stalls, and Nagtinguha ang Provincial Health Office nga makabaton og kaugalingon nga water laboratory ang upat ka mga dagkong ospital sa lalawigan. Buot nila nga mas madali ang pagsulbad sa mga kaso sa mga sakit gumikan sa kontaminado nga tubig. Because daghan man tao clientele na because of our private water refilling stations. Also, mag-set up tas tong upat ka dagko nga hospitals which are sa Karkar, sa Danao, Bugo, and Balamban. Gipasalig sa mayor sa lungsod sa Pinamungahan nga chlorinated na ang tinubdan sa ilang tubig mainom. Na-treated na ang tubig, kunya ang katong mga doon ay suspected nga tipos, itambala na po. Jinky Rosit, News 5. Posibleng muhimo og halapad nga protesta ang mga grupo sa operators ug drivers gumikan sa pagtaas na sab sa presyo sa lana. Buot sab sa grupo sa mga negosyante sa Sugbo nga patilawon una sa ubos nga presyo ang mga konsumidor subay sa pag-us-o sa presyo sa lana niadtong Disyembre. Andrea Patenia, Suginlimi. Sa ikatulong higayon karong buwana, misaka na sab ang presyo sa lana. Kagahapon lang, misaka na sab kini og 85 sentimo sa gasolina, 80 sentimo sa diesel ug piso sa kerosene. Tungod niini, di kalikayan nga magyaw-yaw ang mga motorista kung nganong kung mag-rollback ang presyo sa lana, puwerteng gamaya, apan kun mo aumento, puwerteng dakua. Kung mag-rollback gani, sintabos, ginagmayra. Pero kung mag-increase gani, dinagkot, bulto ba? Wala pa utara na. Kung mag-rollback na ito, 25, 50, sintabos. Kaya kung mag-increase gani, bulto, piso, tagdos, wala na kung utara na. Kay numduman nga tungod sa sunod-sunod nga rollback ni atong Disyembre hangtod Enero, gipatuman ang probational fare decree sa plitihan sa PUJ dinhi sa Central Visayas gikan sa 7.50 ngadto na sa 7 pesos. Apan karon nga misaka na og balik ang presyo sa lana, singgit karon sa mga PUJ drivers nga ibalik sa orihinal nga presyo ang plitihan. Sa akin na mo nga sisaga gasolina o niyang plitihan, mora gapon. Ito mahimo naman eh. Alkansi na mo, sir? Gansi na kayo. Sa pagkakaroon wa pa mahukni sa LTFRB board ang nationwide petition nga gisumiti ni Negros Oriental Representative Manuel Iway pagpakunhod sa plitihan sa mga taxis, buses ug utility vans, lakip na ang regional petition nga gisumiti ni kanhi Cebu City Councilor June Pe pagpakunhod sa plitihan sa mga jeep di paseroan dinhi sa Central Visayas. Apan giingon nga dakog ikaapekto sa himuong desisyon sa LTFRB board ang pagsaka ug balik sa presyo sa lana karon. Ang grupong Piston kon pinagkaisang samahan ng mga tsuper and operators nationwide, mibahad nga kun magpadayon ang aumento sa lana ug moabot na sa 35 pesos ang presyo sa diesel, mupahigayon sila og nationwide protest nga posibleng makaapekto sa ilang pagpamasahero. Ay, tibalota nga ang piston o sa driver sector, maura na iyang hinganiban sa pagtakgang aning sige nga pagsaka sa presyo sa lana. So may nabuhan ninyong nationwide na protester, mag-strike mo or? Wala pa man nato gingon nga mo strike o wilga ba, pero naagin na sa mga protesta sa tibuok Pilipinas. Samtang ang presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry na nawagan sa Department of Trade and Industry kung DTI nga monitoron ang mga establisamento nga di dayon tugutan ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton tungod sa pagsaka sa presyo sa lana karon ug patilawon usa ang mga konsumidor sa mubo nga presyo sa basic commodities base sa miaging mubo nga presyo sa lana sa milabay nga mga buwan. Now, DTI should make sure that prices will not go up if they didn't go down in the first place. But DTI should also make sure that it will first go down before it would go up. Andrea Patenia, News 5. Attorney Georgia, karon ika-29th nga anniversary sa EDSA Revolution. Unsa may nainumduman nimo ni atong EDSA Revolution? Well, very gamay raman kaiglan, no? I just know it was a civil resistance against the supposedly the tyranny of the Marcos regime and all, and it's supposed to bring back our democracy. Are we practicing that democracy now? I think so, no? And kita, especially ang atong mga youth, needs to be reminded
And a lot of our youth actually don't know what it means. Ugiunsa nato Yes. pagkabot ang demokrasya human sa pipila ka tuig nga martial law years. Yes. So, but I think also the schools that are teaching it naman. It's just that some, they don't really understand and feel what it is. That's why karon 29th year find meaning and do research ug nganong nagselebrar ta sa ato ang EDSA revolution. That's right. Yellow revolution. Yellow revolution. That's right. Ngano yellow man? Kay Frida man. Dili yellow rose. Yellow rose. Yellow revolution. Okay. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenso ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!